Ka-journey, ay escape ha. Ang problema dili malikayan, pero ang panic malikayan nato na. Daghan negosyo ni dutan-ahon kung normal ang adlaw, pero kung mo abnormal, dito nato makita kung lig-on ba gyud. Familiar ka ani ka-journey? Kalit na inireklamo, kalit na ay guba, kalit na ay absent nga staff, kalit na ay walay sulod ang kahon. Unya, moingon ka, unsa man akong buhaton karon? Ka-journey, paminawa ni ha. Ang problema, dili makaguba sa negosyo. Ang walay plano, mao'y makaguba. Paminawa ni, planning is not fear. Planning is leadership. Jim Rohn would say, success is being prepared, not just hopeful. Ang lig-on nga negosyo, dili magampo nga walay problema, kundi nag-andam siya unsaon paglihok kung naa na. Unsa ang contingency plan? Ang contingency plan mao ang klaro unsay buhaton. Klaro kinsay mo trabaho. Klaro unsay priority. Kung mahitabo na gyud ang problema. Dili ni pag-overthink kundi ang pag-ready ni. Ka-journey, mao ni ang 5 contingency plans nga dapat mahibaw-an nimo. 1. Cash emergency plan. Kung kalit mo minus ang sales o mo delay ang bayad, dapat na kay 1 to 3 months buffer. Klaro unsay expenses nga pwede i-delay. O klaro unsay dili pwede hunungon. Atong role, cash first, ego later. Kung walay plan ani, panic og utang dayon ug makabuhat og sayop nga desisyon. 2. Inventory disruption plan. Kung ma-sold out ang fast moving, ma-delay ang supplier, ma-cancel ang delivery, kinahanglan na ay alternative supplier. Klaro unsay i-prioritize o klaro unsay ihunong. Atong role, availability beats variety in emergencies. 3. People absence plan. Ka-journey, paminawa ni ha, kung kalit mo absent ang case staff, mo resign o magkasakit, kinahanglan cross-trained nga backup, written steps or system, klaro kinsay mo puli. Atong role, no single point of failure para operation gyapon. 4. Customer complaint or viral issue plan. Kung naay reklamo nga mudako, klaro kinsay mo tubag, klaro unsay isulti, klaro unsay offer og limit. Ayaw kahadlok, ayaw tago, ayaw dugaya. Atong role diha, respond fast, fix faster og explain clearly. 5. Owner down plan. Pinaka-importante ni ka-journey. Kung ikaw mismo, ikaw masakit or gikapoy kayo ka or naay emergency sa pamilya, unsay mahitabo sa negosyo. Lig-on nga negosyo kinahanglan naay delegation, systems, automation or scheduling. Atong role, if the owner stops, the system must continue. Na ako'y nailhan nga negosyo, okay kayo kung normal ang adlaw, pero pag naay problema, magpanik, mangutang, unya, paana? Unong ng negosyo. Dili tungod bati ang negosyo, kundi wala lang sila nag-andam. Sometimes ka-journey, ang plan B mao'y magluwas sa plan A. Plans don't remove problems. They remove panic. Ka-journey, ang lig-on nga negosyo, dili mag-ampo nga walay problema. Nag-andam siya unsaon pag atubang kung naa na. Kung gusto ka dili ma-shock, dili ma-panic, dili dali malugi, himua ang contingency plan karon para kalma ka pohon kung maabot na ang problema. Follow this page, i-share ni sa ka-journey nga sige negosyo pero why plan B. Ka-journey, negosyo dili para sa isogra, para ni sa andampod. Padayon ta, push yourself. Kaya kung dili ka mo push sa imong kuglingon, kinsa man di ay. Trabaho ta. Kay bawal ta madriya. Ayaw kalimot. Salamat sa Ginoo. Kay sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who gives me strength. See you, ka-journey.